Mayo 31, maoy katapusang adlaw sa bulan nga atong gipahinungod sa mahal nga Birhen Maria. Daghan mga parokya karon ang naghimo sa ilang culmination sa Flores de Mayo, pinaagi sa Santos nga Misa ug sa pagprosesyon sa mahal nga Birhen Maria. Isip inyong obispo, ako magpasalamat sa daghang kaayong mga Lordesians o mga Marian devotees sa atong diocese nga nagpasidungog sa mahal nga Birhen ning bulan sa Mayo, pinaagi sa kadaadlaw nga pagsaulog sa Flores, sa pagampo sa Santos nga Rosario ug sa paghalad og mga nindot nga mga bulak ngadto ni Maria. Mahimo ba atong pakpakan ang tanan? Ang mahal nga inahan sigurado nalipay sa inyong gibuhat og siya maoy magdala kaninyo ngadto sa iyang anak nga si Jesus. Hinumduman nato ang giingon, the safest, the surest, and the most perfect way of approaching Jesus is through Mary. Ning adlaw mga igsuon, ang simbahan naghandom usab sa kapistahan sa pagduaw ni Maria kang Isabel. Unsa may naaaning maong pagduaw nga gihimo man kining fiesta sa simbahan? Ang liturhiya naghatag og dakong pagtagad nining maong pagduaw. Tungod kay dinhi buot niyang ipakita si Maria nga modelo sa apostolado sa simbahan. Mary is the model of the apostolate of the church. She brings Jesus to the house of Zechariah and Elizabeth. Mga igsuon, ayaw mo kalimot ani. Ang pagdala kang Jesus ngadto sa kalibutan mao ang pinakadakong misyon sa simbahan. Ug ang pagdala kang Jesus ngadto sa isig katao mao ang pinakadakong tahas sa usa ka Kristiyano. Ang talagsaong pasidungog sa pagkainahan sa anak sa Dios wala makapahimong mapahitas-on ni Maria. Hinuon ang presensya sa anak sa Dios diha sa iyang sabakan maoy nakapahimo ni Maria nga mas mapaubsanon o mas maalagaron. Unsay gitubag ni Maria sa anghel nga nagdala kaniya sa dakong mensahe? I am the handmaid of the Lord. Be it done to me according to thy word. Si Pope Benedict XVI maoy nag-ingon, the greatness of Mary consists in the fact that she wanted to magnify God, never herself. Unya, unsa may gibuhat ni Maria, human niya masayri nga siya mahimong inahan sa anak sa Dios. Nagdali siya paglakaw, padulong sa bukid sa Judea, aron sa pagduaw sa iyang paryente nga si Isabel. Nga niadtong tungura, nagsabak sa tigulang na nga pangidaron. Gikalimtan niya ang iyang lisod nga kahimtang aron tabangan ang laing tao nga mas nanginahanglan og panabang. Mga igsuon, si Maria nagdala ni Jesus dili lang diri sa iyang sabakan, kundili og labaw sa tanan diri sa iyahang kasing-kasing. Mga igsuon, sa atong pagdebosyon kang Maria, atong iampo nga matag usa kanato makat-on sa paghupot sa iyang mga bililhong hiyas. Sama ni Maria, ihatag nato ang atong yes sa Ginoo, pinaagi sa pagsunod sa iyang kabubuton matag adlaw. Ug sama ni Maria,
atong dalhon sa Jesus ngadto sa isigkataw, pinaagi sa pagpaambit sa iyang gugma ug kaluoy, ilabi na gyud sa mga kabus ug sa mga nag-antos. Ang pagduaw sa anghel kang Maria nahitabo sa hilom nga paagi. Wala ni masibya dito sa Nazareth ug walay laing tao nga nahibalo niini. Unya, ang pagduaw ni Maria kang Isabel nahitabo sab sa hilom nga paagi. Wala ni mabalita dito sa Judea ug wala sab laing tao nga nahibalo niini. Gawas sa mga bata nga diha sa ilang sabakan. Kini mga igsuon, naghatag kanato og usa ka mahinungdanon kaayo nga pagtulunan. Sa pagbuhat og maayo, ug sa pagtabang og laing tao, himuon nato kini sa hilom ug sa mapaubsanong paagi, dili mapasigarbuhon. Matud pa, good deeds should be done with pure intention, not for attention. I hope makadasig ninyo kini. Always remember this. Every charitable act done silently is a stepping stone towards heaven.